bingka ba? Sama na, bingka. Si Bayramon gidadaan ko bingka mga idol. Kay pinanggaman ko ani niya in taon. Basta naa siya grasya dili ginilaog si Bayramon. Oy, Maniklas TV, di hayo ko believe di Bayramon. Bisag unsa niya ka pala hubog, manggitagon lang gihapon. Unya ningon siya nga gwapo ko nung akong anak mga idol. Liwat na nako ba? Asa Isberhil? Nangita ko ni Esberhil mga idol. Kay imbitado man to siya apel sa mga tiki-tiki boys. Asa man, ganahan ka magtiki-tiki dayon o unya na lang sa... Buhay na, tinita. Ari, saka na sudre bay. Sudre bay. Nagluso ko na kong luto bay. Salamat yung Uncle Ramon. Salamat. Nakapasalamat gid ko ni Bayramon kaya nga akong anak nakakaon magigbingkan niya mga idol. Tinuod gid ang gaingon ni Migo Kulapo kung libre lami kay kanon ko no. Unya kay si Bayramon espesyal man ato nga bisita. Aw syempre naatay iandam niya. Uy, hatag ni Kuan. Beramon mga yan. Dali bay. Taganaan di ka bay Kuan. Tiki-tiki. So wala pa makahibaw ang paborito ni Bayramon tiki-tiki gid mga idol. Siksi kay Gliog bay oh. Talaga? Ah. Sexy lagi, pero magundang ka tayo. Uy hala, mag-uda ko no siya mga idol. Unya naa sa istorya nako karon. Ako ba sila kung bubay? Anong sigim kag kahubog bay? Magsige di kuno siya kahubog kay unsaon magsige man siya kakita pag kwarta mga idol. Winasuna di kuno siya karon. Oy, Maniklas TV, nakibaw kung anong dali ra siya makakwarta karon. Tungod na siya ang damgo, nakahikap siya tae. Murag maogi na hinunggan yung kupiso kay nagsuroy-suroy siya sa karsada pero may kuno siya kakita kwarta. Uy, sorry mo ka sana. Nakatag-katag ang tag-piso, tag-5. Oh. Piso, ano mo na bulsa? Pagtarong bay, nakita ka? Kita ko niya. Buinas na gid kayo si Bayramon. Tungod siguro na itong damgo na bay. O sakit tinikapan o damgo mo? Dili na lang nako patubagon si Bayramon mga idol kay naarabay daghang nangaon. Nagsugod gini iyang buinas katong paduong sila manari mga idol. Katong ni abay ko sa iyang manok kabulsahan mga idol. Katon panarian, ito dili ko basta-basta nagbuhat na ko. Mao, tinood eh. Di, ito basta-basta yan. Matong gikom-kom, champion nga to. Mao. Ipahit mo na mo, matong duha rin ako. Pero sipyat lang si Bayramon. Sa iyang damgo ang iyang kamot nakatae day kuno mga idol. Unya kay iya magipahid mga idol wala man niya gikumkom. Maong duharay nila po siyang manok wala sila mo champion.